मिल गई। Greetings in the mighty name of Adonai Yeshua HaMashiach. Sa tanan na itong mga kaigsunan, sa tanan mga Messianic sa Tibok Pilipinas, Luzon, Visayas, ug Mindanao, Shabbat Shalom ka na itong tanan, o sa tanan mga Hudyo Israelita dito sa nasod sa Israel, o sa mga Hudyo Israelita na napatlaab din sa Pilipinas, Shabbat Shalom ka na itong kaninyong tanan. Maayong gabi eh, mga higala, nako diri sa Facebook, mga igsoon, o sa atong tanang mga kaubanang mga Messianic sa Tibok Pilipinas, dalaygo ng Adonai. Shalom alino, we all call Israel, ang kalinaw, maanaka na to, o sa Tibok Israel. Amen. Kain ano yung kulim, lasot da bar, nigid haimit, ila biyad haimit, kaya wala kita'y mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan, kundili sa pagdapig sa kamaturan. Dalaygon kayo ang Adonai, mga igsoon. O ang atong topic ng tuknas kagabion ayaw ihatag sa mangero ang butang balaan. So sa kapangutana ang mabutho kanato apil ba ang mga hintil sa pag-ula og dugo sa atong misaya nga si Yeshua. Ang tubag dili tanan hinumdumi mga igsoon nga ang mga hintil gitawag sa misaya nga mga ero. Ang mga ero ba apil sa kaluwasan? Ang tubag dili. Ayaw ihatag sa mga ero ang butang balaan. Pero dili nato e general ha, kay adunay duha ka klase ang mga hintil, mga igsoon. Una, gadtong hintil sa dugo. Mauna ang mga Kanaanhon, Hebihanon, Pilistihanon, Moabihanon, Jebusihanon, Amalikanhon, etc. etc. Daghan pa na sila diyan. No? Ikaduha, gadtong hintil ra sa panagway, pero dili hintil og dugo. Mga duha ka klase ang hintil. Na ay hintil sa dugo. Ito ako nangingan lang kaganina nga mga kananon og doon na po'y hintil ra sa panagway. Pero dili hintil og dugo. Sama ka na to, mga igsoon. Naong ra na to'y hintil, pero ang atong dugo, dili hintil. Mga Israelita ang dugo nga naglatay sa atong kagatan. Og doon na tayo mga palatandaan ni ana, mga igsoon. Unsay atong basihan, nga nung makasiguro ta nga Israelita dugo ang naglatay sa atong kaugatan o dugong Israelita. Shabbat shalom ni Mudya, Brother Mario Cereso sa Bungabong Mindoro Oriental. O ga padayon tamang igsoon. Mauna ang mga Israelita nga napatlaag sa Tibok Kalibutan. Kadtong hintil ra sa panagway pero dili hintil og dugo, mauto sila ang mga Israelita nga napatlaag sa Tibok Kalibutan. Kadtong mga Israelita nga napatlaag sa Tibok Kalibutan nga nahimo ng mga hintil, mga igsoon, sumala sa gihisgutan sa Osias Kapitulo 1, Versikulo 9. Nga giingon dire og miingon ng Adunay, nganli siyag dili akong katawhan. Ha? Klaro kayo mga igsoon. Ang Israel ganlan og dili akong katawhan, nganli siyag dili akong katawhan. Kay ang katawhan sa Israel, dili na akong katawhan og ako dili na ilang Elohim. Mauto sila ang iyang gipangita ng mga karnero, mga igsoon, mauto sila ang mga karnero nga nawala. Kining mga Israelita nga napatlaag sa Tibok Kalibutan nga gitawag na niya nga dili akong katawhan. Nga naman, nangahimo silang hintil. Giabsorb sila sa mga hintil nga mga tradisyon, sa mga hintil nga mga reliyon, o sa mga hintil nga mga mga hintil nga mga pagtulon-an, mga kaigsoonan. Oh, hello. Sad ni mo Inday Miriam. Nelios Linares Responso. Maayong gabi ni mo diaday sa Cagayan de Oro City. Mga igsoon. Padayon ta Osias 1:9 ngadto sa Jesus.
Og miingon ang Adonai, ngandi siya dili akong katawhan, kay ang katawhan si Israel dili na akong katawhan, og ako dili na ilang Elohim. So mauni sila mga igsoon ang mga Israelita nga napatlaag sa tibok kalibutan nga nangahimo ng mga hintil. Miipon na sa mga kahintilan, mikoyog na sa mga tradisyon sa mga hintil, sa kultura sa mga hintil, mukaon na sa mga hugaw. Mga igsoon mo ni sila ang dili na iyang katawhan, pero mga Israelita. Apan ang katawhan sa Israel, versiklo 10, apan ang katawhan sa Israel, may sama kadaghan sa balas sa baybayon nga dili matakos o maihap. Og dito sa dapit diin gitawag sila nga dili akong katawhan, tawgon unya sila nga mga anak sa buhi nga Elohim. So dito sa dapit, o asang dapita na padpad, dito ba sa Pilipinas, dito ba sa Indonesia, dito ba sa Australia, dito ba sa Amerika, asang dapita na padpad ang iyang mga katawan nga Israel, matod pa sa balang kasulatan, musanay san sila sa amas balas sa baybayon, dili matakos, dili mayhap. Og dito sa dapit, diin sila napatlaag, sila dito pagatawgon, nga dili iyang katawhan, og unya sila mahimong anak na usab, mga igsoon. Tawgon na usab sila nga anak sa buhing Elohim. Sa ito pa, gikan sa mga kanasuran, diin sila gipadpad, pabalikon sila sa Elohim sa pag-alagad kaniya. 11. Og mahiusa pag-usab ang katawhan sa Huda og sa Israel. Sa ato pa, mografted in pagbalik ang Israel sa mga Hudyo. Kaya ang mga Hudyo, mga igsoon, nagpabilin sila nga intact sa pagtulunan sa Torah. Wala sila mobiya sa Torah. So ang mga Israelita na napadlaag sa kalibutan, kinahanglan sila nga mubalik, nga mo balik pagdugtong, mo balik paggrafted in sa Israel, mga igsoon, aw sa mga Hudyo. Sumala sa gihingon sa Roma 11:17 ngadto sa 20. Ha? Og maghiusa pag-usab ang katawan sa Huda og sa Israel og magpili sila og ilang pangulo, unya motubo sila og muuswag ang ilang nasod. Halandomon kayo ang adlaw ni Jisrael. Sa Roma kapitulo 11 giingon niya bersikulo 17, og kon balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Sa 17, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo giputol. Kinsa man ni sila? Mga Hudyo. Kinsa ni mga Hudyo ha nga giputol? Mga Orthodox, mga Eskriba og mga Pariseo. Sa unang panahon, mga igsoon, nga mo'y kontrabida sa atong misaya, kontrabida sa mga apostolis, mauni sila ang mga sanga nga gipangputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga o kahoyng olibo. Kamong dili Hudyo, mao ang ihalas nga olibo. So, kinsa maning dili Hudyo, mauni ang mga Israelita nga napatlaag sa tibok kalibutan, nga nahimong mga hintil. Nahimo silang mga ihalas na olibo, mga kaigsunan. Sama sa imong kanding ba? O sa imong manok na mapatlaag ngadto sa lasang o masalaag ngadto sa lasang, mahimo ka na nga ihalas. Ingon usab ni Ana ang kahimtang sa mga Israelita, mga kaigsunan. Nahimo silang mga ihalas na olibo. Ha? Olibo gihapon, pero ihalas lang. Nga naman, naihalas sila sa Torah, nahimong ihalas sila sa mga kapistahan sa Adonai, nahimo silang ihalas mga igsoon sa mga Jewish traditions. Mauna, kamong mga Kristiyanos, ihalas sa mga kapistahan sa Adonai, ihalas sa iyang Torah. Mga Israelita kasagaran na sa Christians, mga Israelita na, pero nganong dili sila kasabot sa Torah, dili sila kasabot sa mga kapistahan sa Biblia, gumikan kay nahimo silang ihalas, pero nagpabilin gyapon kamong olibo, pero ihalas lang. Muna nga nagkinaanglan nga idugtong kamo pagbalik sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Nga kung madugtong ka pagbalik sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo, but ipasabot, musunod ka na sa tradisyon sa mga Hudyo, mubalik ka sa tradisyon sa mga Hudyo, mubalik ka sa pagtulunan sa mga Hudyo, mubalik ka sa ilang
relihiyon sa ilang gisunod nga pagtulunan kung mudugtong ka kanila pagbalik. Eh, imposible kayo, muangkon kang dugtong ka. Ang kono ni mo, kang Apostol Pablo magin ni mga igsuona, kang Apostol Pablo magin ni nga pagtulunan na, kining Roma 11:17 nga tus unahan, niya ang pangutan na nakodya ni mo, Kristiyanos ka, ha? Inigugga ka na, panang ako ha, kanang dili ni pagpanginsulto ninyo ha, with love ning akong pagpangutana ninyo ha, Kristiyanos ka, unsay imong ebidensya nga ikaw nadugtong sa olibo nga kahoy? Nga mo may giingon ni Apostol Pablo nga kinahalan idugtong kamo, kamong mga ihalas akong basahon na, ug kun balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. 17:11-17 sa Roma. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo giputol. No, kung ipasabot kinsa ni sila giputol kadto mga Orthodox, mga iskribag, mga presyo sa unang panahon, mga igsoon. O gisumpayan sa mga sanga sa ihalas nga kahoy olibo. Kinsa man yung mga ihalas nga kahoy olibo, kadto mga Israelitang napatlaan sa tibuok kalibutan. Ha, kamong dili Hudyo mao ang ihalas nga olibo. Nganong dili man Hudyo, kay ang mga Israelita, dili Hudyo. Mga igsoon, ingon ana na siya, dili ang tanang Hudyo, o dili ang tanang Israelita, Hudyo. Pero ang tanang Hudyo, Israelita. Kay ang Hudyo, sakop sa banay ni Judah, Benjamin, o ni Levi, mga anak sila sa Israel. Muna matawag silang Israelita. Pero ang dili sakop sa banay sa Huda, dili sakop sa banay ni Levi, dili sakop sa banay ni Benjamin, dili sila matawag na Hudyo. Moto ang 10 tribes. So, kanang ingon, kamong dili Hudyo, mga lost tribes na mga Israelita kana nga napatlaan sa tibuok kalibutan. Kinahanglan nga isumpay sila pagbalik sa olibo nga kahoy. Mauna ang kahimtang natong mga Kristiyanos o ninyong mga Kristiyanos nga kung gusto mo nga masumpay sa olive tree, mga igsoon, kinahanglan mo balik mo sa pagtulon-an sa mga Hudyo, musunod mo sa pagtulon-an sa mga Hudyo, mukuyog mo sa pagtulon-an sa mga Hudyo. Kay unsa may imong ebidensya nga ikaw at dugtong sa olive tree nga pagtulon-an ka, unsa may gisimba sa olive tree o ang imong gisimba, dili pareho. Unsay pagtulon-an sa olibo nga kahoy o ang imong pagtulon-an, dili pareho. So, wa ka madugtong. Ang ilhanan nga nadugtong ka, kay ang imong pagtulon-an nga gisunod, mao ang ilang pagtulon-an. Ha? Mao na naa mga igsoon. Shabbat shalom, kang brother Saldivar Laskay, Suwere, o kang sister, o diya sa mga Eskondi, Guabes, family, Shabbat shalom. O sa kang brother Roldan Lauron diha sa Lamak, Pinamungahan, Cebu. Shabbat shalom ni mo diya brad, o sa iyong pamilya, Sternate, Shabbat shalom ni mo diya. So padayon ta mga igsoon. So ang ilhanad sa usa ka Kristiyanos nga nadugtong ka sa olibo nga kahoy, mao nga mosunod ka unsay pagtulon-an sa mga Hudyo. Kaingon pa diya sa atong padayon pagbasa, ha, kamong mga o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas na kahoy olibo, kamong dili Hudyo, mao ang ihalas na olibo, o nabatonan ninyo karon ang kalig-on o bahandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Kung mugrafted in ka pagbalik sa mga Israelita, oh, mugrafted in pagbalik ang mga Israelita sa mga Hudyo nga nagtuo kang Adonai Yeshua o nagsunod sa Torah, intimanin niya, adtugid ka mubalik pagdugtong mga igsoon sa mga Hudyo nga nagtuo sa Misaya o nagsunod sa Torah. Ayaw sa mga Hudyo nga dili mo tuo sa Misaya, sama sa mga Orthodox. Ngayon mga Orthodox ron, yun yung adto ka mo dugtong nila, o di kanila daw aton. Isapuira kanila, ibutang lang kanila sa pinsa sa Nuwakhaib. Di kanila pasudlon sa ilang komunidad, mga kaigsoonan. Ingon na, nakestrikto ang mga Hudyo. So, adto kamudugtong sa Hudyo nga nagtuo sa Misaya o nagsunod sa Torah. Dito tamografted in. Kitang mga Israelita. So, na kitang Israelita nga napatlaag diri sa Pilipinas. Matod pa, mabatonan usab nila ang bandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Unsa man, ang kaluwasan. Ang kaluwasan, kay ila sa mga Hudyo ang kaluwasan, mga kaigsoonan. Muna'y atong mabatunan, kumukuyog ka nila. Mudugtong ta pagbalik sa mga Hudyo, dili kita magtukod og atong reliyon. Maunay buti pasabot diha, mga kaigsoonan.
dili kay magtukod kag imong reyon, eh, may ka na mo wali, may ka na mo Bible study, may ka na mo tulo, magtukod na kag imong reyon. Di na mao, mudugtong kapagbalik sa Olibo nga kahoy. Shabbat shalom, kang Brother Christopher Reyes, mga kaigsunan, Shabbat shalom, Miss Puka. Okay, padayon ta. Versikulo 18, sa Roma 11:18. Busa ayaw niyog tamaya kantong gipamutol ng mga sanga. Katong Orthodox, Parisyo, mga Sadusyo, nagipamputol, adi na to tamayon sila. Kay Hudyo na sila. Nga nung magpagarbo ka man, nga nung magpagarbo man kamo, sanga lamang kamo o dili kamo ang nagbuhi sa gamot, kung dili ang gamot, mao'y nagbuhi kaninyo. Ang mga hintil, mga igsoon nga gitawag og ero ni Adonai Yeshua mauning mga kanaanhon, Jebusihanon, Pelestihanon, etc. etc. Ato na mabasa sa daang tugon kanang mga nasod nga gipangtunglo sa Genesis pa lang. No? Mabasa nato na sila dito. So, dili nato tamayon ang mga Hudyo nga gipamutol, katong sanga nga gipamutol. Na akong ginganlan kaganina ng mga Parisyo, Sadusyo, o mga, unsa dia, o mga, unsa to? Iskriba. Pasinsya mo may soon sa Saba kay mga sakyanan na kay dapling yung highway ning akong panimalay dire mo na nga dapling di kayo kung highway, dungog kayo ang tingog sa mga truck. Pero maklaro ra maguro gyapon ninyo ang atong tingog. So, ang mga hintil, mga igsoon, nga gitawag og ero, motong atong ginganlan kaganina. Matthew 15:22, unya mibiya si Adonai Yeshua ni atong dapita og miadtos kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro og sa Sidon. Usa ka babay nga taga Kanaan, klaro na ha, taga Kanaan. Kanaanhon ang maong babay. Inumdumi nga si Kanaan anak ni Ham, tinunglo sa panahon pana ni Noe, gitonglo na na siya nga nasod. Gitonglo na na nga katawhan. Why labot gina sila sa kaluwasan, mga kaigsoonan? Wa nay labot sila sa dugo ni Adonai Yeshua. Oh. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya og nagpakiluoy. Hinumduman nato nga ang atong Adonai Yeshua tinubdan sa kaluoy. Maluloy-on kay ni siya. Pero nganong wa man niya gamita ang iyang pagkamaluloy-on? Wa man niya gi-apply ang iyang pagkamaluloy-on ni ining babaeng kananhon. Ha? Nagpuyo niya itong dapita, midol kaniya og nagpakiluoy. Adonai, anak ni David. Adonai, bin David. Kaluoy in town ako, matod pa sa babaeng kananhon. Ang akong anak na babae, giyawaan og nag-antos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Adonai Yeshua. Wa agda, nangisnab. Gisnaban siya sa atong Adonai Yeshua. Midool ang iyang mga tinunan kaniya og miingon. Papahawa siya. Kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Imbis unta nga ang iyang mga tinunan tingali, mo advice niya nga pagalon ka nang looy man kay nang babay. Di ba ang atong teaching diri is love, mercy, di ba? Mo na ang atong teaching gugmag kaluoy. Ya di ka maluoy anang babae nga sigig-syagit Adonai, dapat mo na ilang isugyot mga igsoon. Pero unsay ilang isugyot? Papahawa siya, gipapabog, papahawa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Unya dapat mutunta mutubag ang atong Adonai Yeshua sa tinawhanon. Na kung tinawhanon lang ba kapag kasulti, may upod na mo iyon putunta ang atong Adonai Yeshua. Ayaw niyo papahawa. Ano sa mga mga kalagna, kaluluwa yan. Ha? Kalagna siya. Nagkinahanglan, nagkaluwasan. Nagkinahanglan, nagkaluoy. Ikaduha. Kung sa mga pasto pa nga sa atong panahon karon, uy, sayang yan. Magbibigay yan sa ikapulo, ughalad. Ato nang gawa ton. Ana na sa tinawhan nun, mga kaigsunan. Pero dili ang tinawhan nun nga kinaiya ang ipairal nila. Kung dili, nagbase sila sa kamatuoran, sa pagpili sa dunay sa iyang katawhan. Papahawa siya kay nagsunod-sunod siya, kanatog saba kayo. O niya, mitubag siya dunay Yeshua. Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel.
Klaro mga igsuon nga walay labot ang mga hintil nga mga kananhon o uban pa walay labot sa misyon sa atong Adunay Yeshua. Kadturang mga hintil nga mga Israelita og dugo mao ang iyang gipangita. Muna ang iyon niya, gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod si Israel. Kinsa maning nawalang karnero, kadtong mga Israelita nga napadpad sa tibuok kalibutan. Mo'to'y nawala. Ang mga Hudyo nga to'a sa nasod si Israel, intact sa iyang panahon, wa'to mawala. Mga igsoon, wa't dilito mo iyang pangita. Okay, naa naman to. Ang iyang ipangita, kadtong nangawala. Kadtong nga padpad ng mga karnero sa nasod sa Israel. So mao na hinungdan nga ang ebanghelyo sa atong Adunay Yeshua karong panahon na mikaylap sa tibuok kalibutan pinaagig internet mga kaigsoonan. Aron ang iyang mga karnero iyang pangitaon mga kaigsoonan sa upat ka suok sa kalibutan. Gipadala ako ngadto lamang sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Ha, kiman ini. Klaro kaayo mga igsoon nga walay labot ang mga hintil nga kanaanhon, ang mga Jebusihanon, mga Pilistihanon ug uban pa nga mga hintil walay labot sa misyon sa atong Adunay Yeshua. Kadturang mga hintil nga mga Israelita ug dugo mao ang iyang gipangita kay mao to ang gitawag niya og karnero nga nawala. Ang karnero ang sulod lamang sa banay sa Israel. Mao na ang gitawag og karnero. Kung gawas na ka sa banay sa Israel, wa ka may sulod sa banay sa Israel, wala kay dugong Israelita, dili gid ka matawag nga karnero. Mangutana ka, Brad Gijon, kung pananglitan, wa gid koy dugong karnero, wa gid koy dugong Israelita, wa ba koy tsansa sa kaluwasan? Ang akong tubag, naa. Naa, gyapon. Sa unsang paagi, mukuyog ka sa katawhan na pinili. Muna imong chance diya. Ayaw pagtukod ang imong reliyon. Ha? Muna yung chance niyo diya. Pero magtukod kang imong reliyon, yung imong ipasigarbo, muna yung kamatoran, wag yun ay kapuslanhan. Kasi ang pagkapila pa na nimo ipasidungog o pasidunggan, ipasigarbo nga muna yung kamatoran ang imong itukod ng reliyon, nga lang ikaw, hentil, wag kapuslanan ang imong reliyon. Wala ka ng mga simbahan, mga evangelical, mga born again, mga protestante, mga pentecostal, tokon-tokon sila ilaha. Wala na'y kwinta, mga igsoon. Wala na'y kwinta. Versikulo 25. Apan miduol ang babae o miluhod sa tubangan ni Adunay Yeshua. Adunay, tabangi intahon ako. Ngay pakiluhin naging siya maayo, mga kaigsoonan. Miluhod na gud intahon siya, miluhod sa tubangan ni Adunay Yeshua. Hindi ganitiyaw-tiyaw ang iyong pagpakiloy. Adunay, tabangiin taon ako. Miingon siya. Si Adunay Yeshua mituwang. Dili maayong akuhaon ang pagkaon sa mga anak aron ipakaon sa mga ero. Si Adunay Yeshua mismo mo'y namulong ha. Dili maayo. Dili na niya supakon. Siya mo'y namulong. Si Adunay Yeshua mo'y nangyong dili maayo nga ang pan, ang tinapay. Ang pagkaon alang sa mga anak ipakaon sa iro, di ko noon maayo. Ha? Dili maayo. Si Adunay Yeshua mismo ang nag-ingon na dili maayo. Nga ang pan alang sa anak ihatag sa iro. Dili maayo nga ang pan ang pagtulunan nga alang sa mga Israelita, alang sa mga Hudyo, ipakaon sa mga hintil, nga mga Kanaanon, Jebusihanon, Pilistihanon, o uban pa. Kung ang pagkaon, buti pasabot dili ihatag sa mga ero, ang kaluwasan pagkaha, mga igso. So dili maayo nga ang kaluwasan ihatag sa mga ero, mga igso. Ang ato Adunay Yeshua nga gisulti ana, dili maayo nga ang kaluwasan ihatag sa ero, ang pagtulunan ihatag sa ero. Ha? Si Adunay Yeshua mismo ang naghingalan sa hintil nga babae nga ero, mga igsoon. Kay matod pa gani ni Adunay Yeshua, ayaw ihatag ang butang balaan ngadto sa mga ero, mga hintil. Sa tan-aw ninyo, mga igsoon, ang kaluwasan ihatag sa mga ero. Ha? Ang iyang balaang dugo, bililhong dugo,
iya kaha nga iula para sa mga ero? Nagpakamatay siya sa ibabaw sa Kalbaryo para lang sa mga ero? Mo ba na'y buot ninyong ipasabot, mga Kristiyanos, nga moingon mo, laras ang kaluwasan? Ang dugo ni Yeshua para sa tanan, in general yun. Imunan na ang inyong pagsabot, unsay buot ninyo ipasabot ay nga nagpakamatay siya sa ibabaw sa cross para sa mga ero. Nagpalansang siya dito, giula niya ang dugo para sa mga ero. Why labot ang ero, mga isoon? Nga naman, siya mismo ang nag-ingon. Ang babae nga hintil nga kananon, iyang ginganlan nga ero. O siya mismo ang nag-ingon nga dili maayo, nga ang butang, balaan, ang pan, nga alang sa anak, ihatag sa ero. Ang iya pagkahandugo, iyang iula para sa mga ero. Imposible ka na, mga kaisonan. Dili ka na mahitabo, mga kaisonan. Ha? Dili ka na mahitabo, kay dili malimot ang adunay sa iyang mga pulong. Versikulo 27, ang babae mitubag, tinuod ka na, Adonai. Paubos ang babae. Iyang gidawat nga ginganlan siyag ero. Siya tinuod ka na, Adonai. Tinuod ka na nga ero ako. Apan bisan gani ang mga ero, makakaunman sa mga mumho nga mahulugikan sa lamisa sa ilang kagalon. Maunay kaluwasan sa mga hintil. Ang mga hintil, mga mo, Brad, kung panalitan 100%, wala din ko'y dugong Israelita, may chance ba kong maluwas? Yes, naga kong kay chance nga maluwas kung mukaon ka sa mumho sa mga Hudyo. Sa mga mumho nga pagtulunan sa mga Hudyo, imo ng kaunon, mabuhi sa ta. Ha? Makakaon ka sa mumho nga mahulog sa lamisa sa mga Hudyo, kana, mabuhi sa ta. Muna'y pagtuo, mga igsuon, dili kay magtukod ng imong reliyon. Pangita ahinoon ang pagtulunan sa mga Hudyo, ug mo na i-apply, ug mo na sunda. Ha? Tun-i ang mga pagtulunan sa Hudyo, ug mo na sunda, mo na i-apply. Bisan mumho lang ana sa ilang pagtulunan, pag imo nang dawaton, imo nang kaunon, mabuhi ka. Ha? Mabuhi ka, maluwas ka. Mukuyog ka nila. Musunod ka sa mga Hudyo. Mauni kita mga nangawalang Israel. Kitang mga napatlaag ng mga Israelita. Kinala mudugtong tapagbalik sa olibo nga kahoy. Mugrafted inta sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo. Matod pa sa Adonai. O si Adonai Yeshua mitubag kaniya, babay, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Og ni adtugyo dayong gutloa na ayo ang iyang anak. Tungod sa iyang pagtuo, mga igsuon, na ayo ang iyang anak. Dili sabton nga naapil na siya sa kaluwasan. Na ayo lang, gihatag ang iyang gipangayo, na ayo ang iyang anak, pero dili sabton nga naapil na siya sa kaluwasan. Dili sabton nga ang mga hintil nga mga ero naapil na sa kaluwasan. Ha? Erokan siya. Oh. Doon na tayo mga ehemplo or mga sugilanon na nahitabo diyas bala ang kasulatan ngang usa ka hintil na apil sa kaluwasan gumikan kay mikuyog umipon sila sa mga Hudyo. Una, si Rot, mga igsoon. Basamos libro ni Rot? Basahan ang libro ni Rot. Basahon na muna kanunang libro ni Rot kada panahon sa Megillah, panahon sa Purim, mga igsoon. Ah, si Rot usa ka Moabites, anak ni Lot, mga igsoon. Walay labot sa saad, sa kaluwasan. Dili siya Israelita dugo. Pero si Rot, kung siyang gibuhat, nakaugangan siya og usa ka Hudyo nga mao si Naomi. Sadyang namatay na ang bana ni Ruth, mga igsuon. Si Naomi nakadesisyon nga mopauli sa balik sa Jerusalem. Og iyang giabog si Ruth kay kining Hudyo dili mangabig, mga igsuon. Dili man danig tawo. Dili mangabig og manghintil aron pakuyogon silang reliyon. Iyang giabog si Ruth, pauli sa inyo. Ang usa ka bilas ni Ruth na si Orpa gipapauli, iuli. Si Ruth ingat pauli na Ruth. Balik sa imong nasod, balik sa imong katawhan, kay wa na koy anak nga lalaki nga ipabana pa nimo. Pero unsay prinsipyo ug baruganan ni Rot, mga igsuon?
ayaw akog hinginli, ayaw akog papahwa. Mukoyong ako kanimo bisan asa ka paingon. Ang imong Elohim mahimong akong Elohim, ang imong katawhan mahimong akong katawhan. Mo na nga prinsipyo ang gipangita sa dunay nato. Bisan kung ikaw hintil wa kay dugong Israelita, kung mukoyog ka sa Hudyo, bisag abugon pa ka sa Hudyo, di ka magpaabog. Lunod patay ka mukoyog niya. Ang Elohim sa mga Hudyo mahimong akong Elohim. Ang katawhan sa mga Hudyo mahimong akong katawhan. Mukoyog ko sa mga Hudyo, diha ka maluwas. Kay ang Hudyo mao ang pinili. Ang mga Hudyo ila ang kaluwasan. Matod pa sa 1:4-22, the salvation is of the Jews, mga kaigsoonan. Matthew City, versikulo 6, ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga ero. Kay tingalig musumbalik sila og mupaa kaninyo. Ayaw ietsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Si Adonai Yeshua gapoy gasulti niini mga kaigsoonan, ha? Sama sa tura, tamak-tamakan ra sa mga baboy nga mga pastor. Ang buot ipasabot sa atong Adonai Yeshua niining mga ero ug mga baboy mao ang mga hintil, mga kaigsoonan. Ayaw ihatag sa mga hintil ang mga butang balaan ug ang mga perlas. So, ang iya pagkahang dugo, mga kaigsoonan. Ang iyang pagtulungan, nag-ingon ayaw ihatag ang butang balaan ug ang mga perlas ngadto sa ero ngadto sa baboy. Ang iya pa kang dugo, iyang iula para sa mga ero. Ha? Magpakamatay lang siya dito sa Kalbaryo para lang sa mga ero. Walay labot ang ero. Walay labot ang mga baboy. Ang mga ero o baboy nga iyang ginganlan, ani, mga hintil, mga igsoon. Ha? Mga hintil nga walay labot sa kaluwasan, mo iyang ginganlan. So, dili may tabo nga ang iyang dugo, iyang iula para sa mga hintil. Mga igsoon, imposible ka na. Ang iyang gipangita, matod pa niya, mianhi ako ros pagpangita sa nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Muna'y misyon sa itong Adonai Yeshua sa iyang pagpakatao. Muna'y tumong sa iyang pag-ula sa iyang dugo, hugasan ang sala sa kalibutan. Kay nganong kalibutan naman, nganong for God so loved the world man, ang gisgutan. Nganong bakman mingon, for God so loved Israel. Anong for God so loved the world man? Kay ang mga Israelita na patlaag na sa tibuok kalibutan sa wala pa magpakatao ang atong misaya. Muna nga ang iyang dugo para na sa tibuok kalibutan. Kay tuan naman sa upat kasuok sa kalibutan ang katauhan sa Israel nagkatibulaan. Muna nga ang mga igsoon. Oh. Unsa man di ay ang buot ipasabot ni adtong damgo ni Pedro Brad, muna inyong pangutana. Ha? Unsa may buot ipasabot ni adtong damgo ni Apostol Kepa Brad sa Buhat Kapitulo 10 kadtong naa sa duyan nga mga hugaw nga mga mananap, dili ba mga hintilman ang hintilman nga mga tao ang buot ipasabot adto nga giingon sa Elohim kaniya nga gihinloan na sila. Unsa may gihinlo kanila, dili ba ang iyamang balaang dugo? Yes, tinuod na. Tinuod na, mga igsoon. Apan wala ka na magpasabot nga ang mga hintil na mao ang pinili. Ang ilang kaluwasan, mao nga mukoyog sila sa mga Hudyo, sumala sa gipahibalo sa anghel ngadto kang Cornelio, nga ipakuha si Apostol Pedro, Apostol Kepa, nga usa ka Hudyo. Wala magingon ang anghel nga wa magingon ang anghel kang Cornelio nga nagingon, "Hala Cornelio, pagtukod og imong reliyon. Cornelio, pagtukod og imong reliyon kay Dios nun kayo ka. Mahinatagon kayo ka, mainampuon kayo ka. Ang imong mga limos, ang imong pag-ampo misulbong sa langit og nahimong handumanan sa Elohim busa pagtukod og reliyon." Nag-ana bang anghel niya? Nisulti bang anghel nga sa ingon niya na? Wala. Kung sa isulti sa anghel, ipakuha si Simon Kepa, mga igsoon. Oh, Buhat J sa itong basahon. Uno, may usa ka tao sa Cesarea nga ginganlag Cornelio nga kapitan sa kasundaluhang Italiano. Si Cornelio usa ka taong relihiyoso og ang tibuok niyang banay nagsimba sa Elohim. Dako siyang nahimo sa pagtabang sa mga kabus og kanunay siyang nagampo sa Elohim.
In San Luis Cornelio, Italiano mga kaigsunan, mga kaliwat ni Isao Goroni. Italiano man, ambot lang. Mga alas 3 sa hapon, nakita niya klaro sa usa ka pananaon ang anghel sa Elohim nga miduol kaniya og miingon kaniya, Cornelio. Dili sabton nga basta taga Italia ka, di sabton nga Italiano ni gikadugo o kang isaw gikagkaliwat, dili sabton ana. Pareha sa ato God, dili sabton nga niya kas Pilipinas, Pilipinas ka, Pilipino ka, kay daghan na muyo diri nga mga insect. Daghan na muyo diri mga hapon, daghan na muyo diri nga mga lain-laing nasod, mga igsoon. Oh, wala dito kaingon nga si Cornelio usa gini siya ka Italiano dugo o pure gini siya Italiano watakwalo langyaw lang ni siya dito lang nagdako pero dili siya dugo nga hintil mga igso. So mga alas 3 sa hapon nakita niya klaro sa usa ka panan-aon ang anghel sa Elohim na miduol kaniya og miingon, Cornelio. Mitutok siya sa anghel uban sa kahadlok og miingon, unsa man sir? Ang anghel mitubag, ang imong mga pag-ampo o mga buhat sa kaluoy gidawat sa Elohim o nahinumdom siya kanimo. O karon paadtoa sa hupa ang pipila ka tao o ipakuha nila si Simon nga ginganlag Pedro nganlag Kifa, mga igsoon. Ha? Ipakuha. Wala magingon ang anghel. O Cornelio, ang imong pag-ampo, ang imong mga buhat sa kaluoy gidawat sa Elohim o nahinumduman niya. Ah, nahinumdom siya kanimo. Busa, Cornelio, pagtukod og reliyon. Ha? Pagtukod og reliyon. Ang hinlagong nagasultin niya mga igsoon. Ha? Wa magingon ang anghel na. Ang sugyot sa anghel, ipakuha nila si Simon nga ginganlag Kifa, Pedro. Ato siya mag-abot sa balay ni Simon nga magpapanit nga nagpuyo daplin sa dagat. Nga ipakuha man si Simon, kay di lagi ka pwede magtukod og imong reliyon aron ka maluwas. Dili ka pwede magtukod og reliyon, imong ipanghambog nga ikaw nga stibo ka maturan aron ka maluwas. Kinahanglan kang mukuyog sa Hudyo. Ipatawag si Simon Kepa. Mukuyog kas pagtulon-an ni Simon Kepa. Sa pagtulon-an sa mga apostolis, mukuyog ka aron ka maluwas. Munay buot ipasabot niya mga igsoon. Unya sa pagpahawa na sa anghel, gitawag ni Cornelio ang duha sa iyang mga sulugoon ug usa kasundalo nga reliyoso nga usa sa iyang mga silingan. Gisuginlan niya sila sa nahitabo o gipaadto sa hupa. Pagkasunod adlaw sa may kautohon, samtang sila nagpaingon o nagkaduol sa hupa, misaka si Kefa sa atop sa balay aron sa pag-ampo. Gigutom siya o buot mukaon, apan samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siyang pananaon. Si Kefa na po'y nakakitag pananaon. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod niini diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga mo lakat og mukamang. Mga hintil kini nga mga tao, mga igsoon. Ang buot pasabot aning mga langgam, tanang matang sa langgam nga ihalas mga mananap nga mulakat og mukamang, mga hintil kini nga mga tao, mga igsoon. Hinumdumi nga sila nga sa diha nga ang mga Israelita nahimo ng mga hintil, hinumdumi na ninyo sa diha nga mga Israelita gipadpad sa tibuok kalibutan o giabsorb sila sa mga kahintilan, mga igsoon. Nasuyob sila sa kahintilan sa paganong mga reliyon, natakda na sila sa paganong mga kalihukan, nahimo na silang mga hugawan, mukaon na silang mga hugaw, mga igsoon nga mga pagkaon. Mauni ang mga kinabuhi sa mga Israelita nga napatlaag sa tibuok kalibutan, nahimo na sab nga mga hugawan. Unya may tingog nga miingon kaniya, hala Pedro, pag-iha og kaon. Apan si Pedro mitubag, dili ko adunay kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw. Ang mga pastor, mga igsoon nga dili maoy nagdamgo, kaon dayon sa hugaw. Nakabasaan ning bersikulo ha, kaon dayon sa hugaw ang pastor. Nga di sila maoy nagdamgo. Si Pedro nga maoy nagdamgo, mibalibad, siya di ko makaon. Kaya wala pa ko kaon o bisan unsa diyang dili balaan o mahugaw. Kinsay, ang tingog, miingon kaniya, pag-usab.
ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa naghinloan na sa Elohim. So dili ka na general mangigsona. Wala ka na magpasabot nga wala ka na magpasabot sa tanang mga hintil sama sa mga kananon ug uban pa nga iya nang gisalikway. Dili sama sa usa ka Samaryanhon nga hintil pero usa di ay ka Israelita mangigsona. Okay. Shabbat Shalom ni Brother Raniel Tanyura, o Brother Maki Lumad, o ni Isabel, sa ni Isabel Marvin Ramos. Shabbat Shalom, mayong gabi kaninyong tanan niya. So padayon ta mga igsoon. Dili sama sa mga Samaryanhon nga hintil, pero usa di ay ka Israelita. Samala sa tumabasa dire mga igsoon. Sa Juan 4:5 nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag sikar nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga anak nga si Joseph, ngadto sa iyang anak nga si Joseph. Ato adito ang atabay ni Jacob. Milingkod si Yeshua tupad sa tabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Ha? Niining tungura ang mga tinun-an ni Yeshua miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya miabot ang usa ka babaeng Samaryanhon aron pagkalos og tubig. Miingon siya doon ni Yeshua kaniya, paimnar ako. Ang babae mitubag, Hudyo ka og ako Samaryanhon. Unya nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom. Kay ang mga Hudyo god og ang mga Samaryanhon wala may panagsandurotay. Mga igsoon, maayong gabi, Shabbat Shalom, Brother Larry Fabiano. Ang mga Hudyog sa Marianhon, mga igsoon, walay panagsandurotay. Kay ang mga Samaryanhon, giisip na nilang hintil sa mga Hudyo, mga igsoon. Ha? Pero hintil ba gindi sila? Og dugo, 100%. Si Yeshua mituwag, matod pa sa Jesus, kung nasayod ka pa unta sa gasa sa Elohim, o kung kinsa kining nangayo kanimong tubig, mangayo kagayod, unta kaniya, o hatagan kaniyang tubig na naghatag sa kinabuhi. Isaaran siya nga doon ni Yeshua, na pwede siya hatagan o tubig na naghatag o kinabuhi. Ang babae miingon, Sir, wala kay timba, o laom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga? Kining atabaya, matod pa, hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Matod pas babaeng Samaryanhon, kining atabaya, hinatag sa among katigulangan nga si Jacob, mga kaigsoonan. Og siya og ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan ini, labaw ka pa ba di ay kang Jacob? So, dire klaro, mga igsoon, nga kining babaeng Samaryanhon, usa di ay ka-Israelita, kay miangkon siya, nga si Jacob ilang katigulangan. Ha? Si Jacob nga ilang katigulangan mo'y naghatag ni ining atabaya kanila. Sa to pa, Israelita siya. Nainomdom ba mo na kanang Samaria, mauna ang capital city sa Kingdom of Israel sa unang panahon? Di ba? 22, Lakdotas 22, mga igsoon. Matod pa ni Adonai Yeshua sa 22, kamong mga Samaryanhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba kay ang kaluwasan ila man sa mga Hudyo. Ila sa mga Hudyo o gikan sa mga Hudyo, mga kaigsoonan. Maukini ang bintaha sa mga Hudyo, mga igsoon. Ila ang kaluwasan. Sila pagyod ang gipialan sa pulong sa Elohim. Di ba? Pero kayo ang gisulti ni Adonai Yeshua. Kay ang kaluwasan Yeshua miit hayhodimhi, kay ang kaluwasan gikan sa mga Hudyo. Sa King James, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Muna'y bintaha sa mga Hudyo, mga igsoon. Unang bintaha nila, ila ang kaluwasan. Ikaduha, sila pa'y gipyalan sa pulong sa Elohim. Sumala sa Roma 3:1-2. Matod pa sa Roma 3:1-2. Nakabintaha ba ang mga Hudyo? Matod pa ni Apostol Pablo, daghan. Daghan ang bintaha o nasa tanan. Gipial sa Elohim ang iyang pulong ngadto kanila. Sila gipilan. Bisan ang tagna o propesya sa Kohen Gadol na si Kayipas, mga kaigsunan, na si Yeshua mamatay alang sa mga Hudyo.
o alang sa pagtigom sa nakatibulaan ng mga anak sa Elohim, mga Israelita. Sa ato pa, para lang sa mga Hudyo o mga Israelita ang iyang pagpakamatay. Ha? Walay labot ang ubang mga hintil gawa sa mga hintil ng mga Israelita o dugo. Mga igsoon. Ato nang mabasa sa Juan 15. Karuha, au Juan 11, versikulo 50, ngadto sa 52. Matod pa, wala ba kamo mahibalo nga mas maayo alang kaninyo nga usara katawang mamatay alang sa katawhan kaysa malaglag ang tibok nasod? Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabubuton kun dili ingon nga pangulong pare, mga igsoon. Ha? Ingon nga pangulong pare. Gisulti ni Kaipas, mga igsoon. Gisulti niya kini dili sa iyang kaugalingong kabuton kun dili ingon nga pangulong pare o kohing gadol. Ni adtong tuiga nagtagna siya nga si Adonai Yeshua kinahanglan mamatay alang sa mga Hudyo, matod pa. Dili alang sa mga Hintil, mga igsoon, ang pagpakamatay ni Adonai Yeshua, versikulo 52. Og dili lamang alang kanila ra, kundili aron pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag ng mga anak sa Elohim. So ang tumong sa iyang pagpakamatay mao ang pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag ng mga Israelita, mga igsoon. Mga Israelita nga nagkatibulaag sa tibuok kalibutan, iyang tigumon, namatay si Adonai Yeshua alang sa mga Hudyo, dili alang sa mga Hintil ng mga Kanaanhon, dili alang sa mga Jebusihanon, dili alang sa mga Pilisihanon, dili alang sa mga Amalikanhon, o uban pa. Namatay si Adonai Yeshua aron sa pagtigom o sa paghiusa sa nagkatibulaag ng mga Israelita kay sila ang mga anak sa Elohim. Ang mga Israelita mao ang mga anak sa Elohim, mga igsoon. Muna ang bisag unsa pay atong hitsura karon, bisan pag unsay ato na mga dagway karon, mga naong nato, mga hintil na tagdagway, apan ang dugo nato Israelita, mga igsoon. Ang tawag sa imo, anak sa Elohim. Mga anak sa Elohim. Muna ang akong panawagan kaninyo mga Kristiyanos. Ha? Panawagan uban sa gugma. Na kung nahigugma ka sa imong kalag, kung imong gibati nga ikaw na ay dugong Israelita, o saray kulang nimo, mukuyog ka sa Hudyo. Mubalik ka og dugtong sa olibo nga kahoy. Mura na'y kulang nimo. Na nakay pagtuo, balik ka sa olibo nga kahoy, mubalik ka pagsunod sa tura. Ha? Juan o Buhat kapitulo 13:23. Unsay giingon diri? Gikan sa kaliwatan ni David, gipili sa Elohim si Yeshua aron magluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaad. Ha? Gipili sa Elohim si Adonai Yeshua aron pagluwas sa Israel, pagluwas sa katawhan sa Israel, sumala sa iyang gisaan. Kay ang iyang gisaaran nga iyang luwason, mauramang yun ang mga Israelita. Bisan mga igsoon sa panahon sa Tora, sa Deuteronomio kapitulo 30:1-5, doon na naisaad ang adunay, na sa pahigayon nga mapatlaag ang katawhan sa Israel sa tibuok kalibutan, dito panguhaon sila sa Elohim. Sa mga panagnausab ni Propeta Isaias o ni Jeremias, nagtagna gyapon nga bisan asa sa upat kasuok sa kalibutan, kuhaon sila sa Elohim. Muna saad. So ang saad alang lamang sa katawhan sa Israel. Ang saad sa kaluwasan alang lamang sa katawhan sa Israel. Gikan sa Tora ngadto sa mga propeta, ang saad sa Elohim mao ang pagluwas, pagbalik sa katawhan sa Israel. Sumala sa iyang saad. Ang saad, ang katawhan lang sa Israel ang luwason. Walay saad nga luwason ang mga hintil nga makaliwat ni Kanaan, Amalekites, ug uban pa. Isaw, walay labot sa saad sa kaluwasan. Gawa sa mga hintil nga mga Israelita og dugo. Kay walay mabasa nga ang mga hintil nga mga kaliwat ni Kanaan, kaliwat ni Isaw, kaliwat ni Ismael, kaliwat ni Amalek, ug kaliwat sa uban pang mga kanasuran, walay mabasa nga sila gisaaran sa kaluwasan. Mga igsoon, wa gitay mabasa sa Biblia. So lay ko na niyo pangita, makakita ba mong versikulo nga dunay saad ang Elohim aron luwason ang mga kahintilan na dili iyang katawan.
wala gitay mabasa niya na. Bisan ang mga apostolis ni Adonai Yeshua mayisoon, iyang gi pinahan sa dili pagwali sa mga kahintilan. Nasa warning, ayaw kamu pag-adto sa mga dili sakop sa mga Hudyo. Matod pa diya mayisoon sa Matthew Kapitulo 10, versikulo 5. Gipadala ni Yeshua kining napulog duha ka apostolis uban ni ining mga pahimangno. Ha? Dunay pahimangno. Sadyang iyang gipadala ang 12 ka apostolis, dunay siya pahimangno. Unsay pahimangno niya? Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudyo. Kita ni mo na. Bisan ang mga apostolis iyang gipinahan na ayaw kamo pag-adto sa mga kayutaan sa mga dili Hudyo. Og sa bisan unsang lungsod sa Samaria, nga naman ang namuyo sa Samaria na itong panahon na sa mga kalungsuran, mga kahintilan naman, pipila na lang kalugas nito mga Israelita na bilin. Tingali, usas na bilin nito ang Israelita katong gikatubang ni Adonai Yeshua na babaeng Samarianhon. Muna lang to. Pero kasagaran sa mga kalungsuran sa Samaria, ang namuyo dito puro na mga pagano. Muna niingon siya, ayaw kamo pag-adto sa mga kayotaan sa mga dili Hudyo o sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adto a hinuon ninyo ang nangawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Unsay pahimangno sa Adonai Yeshua sa mga apostolis? Ang ilang pangitaon, ang ilang adtuon ang nangawalang karnero sa nasod sa Israel. Dili sama sa mga ebanghelista karon na magpatakal ang krusada, patakalag pangbitar sa mga tao, hakot sa mga tao, rumudaghan ng ilang membro. Muna'y galumba karon ang mga reliyon. Pagpadaghanay membro, gumikan kay ang tumong o tuyo, negosyo. Kwarta, mga eksoon. Mauna, mga eksoon, nga dili ka makakita nga adunay Hudyo nga magprosada sa mga kahintilan. Wa kay makita. Ha? Kay maampingon sila, mga Ikson, ang mga Hudyo, maampingon sila sa pag-itsa sa perlas ngadto sa mga baboy. Ha? O maampingon sila sa dili pag-itsa sa mga perlas ngadto sa mga baboy. O maampingon sila sa dili paghatag sa mga butang balaan ngadto sa mga ero. Dalaygon kayo ang Adunay. Shabbat shalom, aki. Israel Clayton Bradley o kang Isabel Marvin Ramos, Shabbat Shalom kaninyo. O kang kinsa paning ubandya mga igsoon, dalaygon kayo ang Adonai kang Simon Ikunas o kang Jericho Rilien, Shabbat Shalom kaninyo. Dalaygon kayo nga doon na yung mga eksoon. Hinaot sa atong mga kaeksoonan nga namati, mga kakasyanuhan nga namati, hinaot nga di mo masakitan, huwa mo masakitin, hindi nga minsay, inunoa, nabuksan ang inyong mga salabutan, nabuksan yung kasing-kasing, naunta inyong dawaton ang mga pagtulunan na gikan sa mga Hudyo o mo grafted in mo pagbalik sa olibo nga kahoy nga mao ang mga Hudyo kay sila ang piniling katawhan. Ila ang kaluwasan. Dalaygon kayo ang Adonai, mga Iksoon. We love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Yisrael kai, mabuhi ang katauhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad, diha sa Adonai, Matef Gideon Silva. Magaingon kaninyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo og magatuma niini. Hangtod sa sunod nga higayon, Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba, Bishem Adonai, dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.